Nya nakulangan ko sa akong gikaon. Nanggigil na akong ngipon. Pwerteng okay ha. Ning isda atong sintensyahan. Tuan ning isulod sa ato ang tiyan. Unya ato ning hugasan. Oy, tubam lagi nagihugas. Sayang kayo. Gituyo na nako lulubot yo. Para ang kinilaw na ilasa pod. Tanga mo yun. Templado na ba? Tamis-tamis naman. Gamay. Salamat. Silyo? Oy, Manny Chris TV, naglaway man jud ko nagtanaw ni mo. Oy, ingon man kagkabaw nga wala gikuha sa lunangan. Masagdi ra gud ko ingko pisot. Tagsarabi ako muarig dagat pod. Unya mga idol, akong gipakuha ang tuba. Kay akong ilimugmog sa akong baba. Niingon akong lolo sa una, kung mukilaw ganita, dapat na kay pahilis itagana. Parisan na tuba mga idol kay parang di ta mabungol ba? Unya ang baso akong gipahugasan. Kay grabe na kayong buling giguit-guitan. Tamis kay ning tuba na to mga idol. Tamis gid na basta brief ang gisaan. Ang naa din na ingredients lulubot yok. Na katong mga buling sabugan sa manananggot. Si Opo day kalulubot yok. Maayo lang mo parisod sa ingko pisot. Nga ay.